What's up everyone? This is your boy here, Louie Cho, creator of this channel. Welcome to my channel. Kung bagasor. So guys, ang hisgutan na to karon karong adlaw is growing your YouTube channel or the secret of growing your YouTube channel. Actually, nakoy tulok ka tips nga ihatag karong adlaw aron sa pag-grow sa imuhang YouTube channel kung bag-o pa ka nagsugod. Swerte kaayo ka, so paminaw gyud. Ayaw gyud balhin, stay tuned. Tip number 1, master the art of persuasion. Kanang come here. So unsaon man mo na pagmaster ang art of persuasion? So ang una gyud ana nimong buhaton is ang imuhang thumbnail. Kinahanglan clickable gyud siya, can get the click. Pag click ana mo turn into watch. Dayon pag nag-enjoy ang imuhang viewer, nagpabilin siya hangtod sa kinatapusan, itaas ang imuhang watch time. Kay diri man gud sa YouTube, kinahanglan tag igo nga taas nga watch time aron ma-recommended sa YouTube. Matud pa sa mga big YouTubers, ang una gyud daw nimong buhaton kay namay duha ka klase sa pag-grow diri sa YouTube. Ang una, masuggested ka. Ang ikaduha, rank ka sa search, magsugod ta sa search. Maggama daw kuno ka og mga video nga searchable, parehas anang how to trim your nails, how to remove mustache, kana mga basic nga mga videos nga mga inana ba dayon. Kadugayan kuno ang mga tawo sigig search ana, pag daghang mo click ana tungod sa imong thumbnail, dayon nagpabilin ang tawo diha kay tungod nindot ang imuhang mga video entertaining. Musaka daw kuno ng ranking nimo sa YouTube. Pagsaka na ngadto dayon ang din taas gid siya og kanang watch time, kadugayan daw kuno i-recommend na siya sa YouTube. Number 2 nga tip akong ihatag is kanang be confident. Kanang mag-atubang ka sa camera ba nga dili ka magmumble, magmumble bugo kanang dayon kanang tuloy-tuloy imong idea, kanang di ka maratol kay usahay man gud pod Ako ma-admit ko, maratol ko usahay mag-atubang na kong camera, mawala ako sa passing. So be a YouTuber, be kanang the best YouTuber you can be. Paningkamot gyud nga kanang di ka mag-staggering diri sa camera. Okay, tunggan. Be confident, kusga imong tingog. Ingon ana ang pag-persuade sa imong mga subscribers aron mo subscribe sila sa imong mga video, sa imong video at the same time sa imong channel. Tip number 3 is na ay 365 chances or more to get viral diri sa YouTube. Nganong 365 man kay kung assuming kung mag-upload ka kada adlaw, every day is a potential day nga ma-pick ang imuhang video sa YouTube. So namay daghang gaingon nga ako nag-ingon pug ko ani nga tigaan na tog time o kaduha ra bata mag-upload sa usa ka semana, pero na-realize na ko kung kaduha ra ta mag-upload sa usa ka semana, duha ra chances na to every week nga mo boom ang atuhang video. Whereas kung mag-upload ta kada adlaw gyud, every day has a chance nga mo grow ang atuang YouTube channel. So muna gid siya logic Pero the most important thing nga akong na-learn all throughout sa pagka-YouTuber sa pagpadako sa imong YouTube channel is your personality and timing. Maybe sa pagkakaron ayaw ka guol nga wala pa ming boom ang imong channel, but maybe soon maabot ra gid na nga time. So thank you kay sa pagpaminaw, paghatag og like, suportang Bisaya, and then kung wala pa ka nakakita ani akong video dire o ganipong video sa Pikas, feel free to visit that one, then I will be happy, very happy nga mutan-aw ka ana aron maka-learn pug ka at the same time maka-learn pug ko. Daghan kayong salamat. Bye-bye.